Ano lagi tiguwang di ay? Sa man siya eh. Dulong man dani. Sis, bahala na. Tabang anak. Bahala na diha. Ginagawa mo. Agay, sakitan na kay kong likod. Intang ni mo tabang nako. Apil-apil lagi kong sakripisyo dito. Karon nagsakit ka akong likod. Agay. Akong makauban tuwa na, naguna na. Agay. Agay. Intang mo tabang nako diri. Wag pa pagtao. Adi na nang si Dani eh. Tago ko rin. Ginagawa mo. Nalagi bata nga tago-tago dira oh. Tag makatabang na siya sa kuwa. Weh! Di na! Sakit na ako ang awa. Ang likod. Day! Wala, lagi na siya naminaw eh. Day! Sige. Kulay sa ako eh. Sakit na kaya akong likod. Wala ang tiguwang. Unsa man to siya? Carbang. Katabangan. Pala ka niya sa buhay ni mo bahid mamatay. Ginagawa mo. Basta ako, guwapa, tsada mo. Asa raman tong bata? Sabi ko nga tabangi. Kapuya. Hala ang bata. Lamsa na to siya. Tabangan sa nakubi. Wow! Kulawas ang bata. Loy kayo. Ah. Bata! Huy, bata! Ang sakit ka! Bata! Bata! Naunsa ka, bata? Asa? Uy, bangon! Bangon. Ikaw na, te. Naunsa day ka? Sorry, te. Wa tigong gitabangan, te. Wa tika gitabangan, pero ikaw gitabangan ko nimo. Okay ra, day. Okay ra tayo, day. Sunod ha, dili ka maingana sunod ha.